Why? Taas pa. Time check, it is 5:15. Parking sa ta. So start na nila sa eskwelahan San Isidro. Start finish. Morning po, boss. Good morning po. Evening. I've been do. Ang bossing mo ito guys. 3107 tama ba yung uli na taksikan 2025 MTB 30km challenge. Let's go mga guys. Race briefing na mga guys. Hanga ka. So welcome to Sikad mga guys. 2025 30km MTB challenge with 1,000 plus elevation gain. Pila-apil ta mga guys. Pawas, hubak. Walay practice ay finish lang. Let's go. Let's go mga guys. Kaliwa boss, tigyo po. Kaliwa po. Mount Oro daw mi. Naka-left turn nami padong iskin ng Mount Oro mga guys. Muna na yung distance nga 2 km all the way up to 11 km. Kagod sa pailain. Let's go mga guys. Tower ko na. Bangun ko mga guys. Tayo na. Okay kayo.
Lansaw. Upload na mga guys. Kala ko si Gina. Saka mga guys, rapid bagid. Nag-1 by pa dyan ko. 30 to 46 na. Wala ko spinning. Ay, ako. Saan naman eh? Ha! Ah! Oh! Ay, ako. Grabe. 2 kilometro. Oh. Ay, mawaway good down. Grabe. Oh. Naku, spinning. Ay, nako. Ah. Ah. May pahuway kamay mga guys. Grabe. Sa mga hinahinay ta, grabe kakapoy. Daniel. Nakaon balik. Hina. Tapos sa lugar ba? Tapos sa lugar. Oh, tora. Ah, guwapo yun.
Walang humpay, ligayang na mga guys. Sige na lang sa video mga guys. Sige na lang sa video. Hiha. Hiha. May nabag-o nga guys. May nabag-o mga po. Liko mga guys, maurgapon. Maurgapon mga guys. Kagod yapon. Hiha. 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 Suwanghod mga guys. Suwang tuhod ang abot. Atay. Bente lang. Suwang tuhod. Segala eh. Yun. Dami na ruta. Short. Subida na sad.
Kapag yun. Grabe naman yan. Ay, ako. Grabe, 25% mo guys. Hindi. Loko, 25% trap roll. Ay, nako. Oh, 46. Bigat. U-turn na ba yun? Ah, gano'n? Nako. Atay. Skita. 25. 34. 46 gearing. Kaya kong balik. Lapit na dyan! Ha? Malapit na yun. Kaduha ko ni Hunong mga boys. Di ba da? Grabe taas ah. 25%. Rough road pag yun. Minatay. Hey. Ha. Grabe naman. Pahuway ko eh. Ha. Ay, salamat. Checkpoint na. Inuo ko. Ay, nako. Salamat. Yung turn kita na. U-turn na. Thank you, boss. Grabe. Sir, pang 11 ka na. Picture mo mo tayo. Boss, thank you ah. Thank you, boss. Ingat. Pang 11 sa cut ko. Nag-thank you, sir. Nag-thank you sa amin. Tatay. Hindi namin alam yung age bracket eh. Kaya hanggang saan ba yung cut-off? Salamat ah, boss. Babalik din mo yata ulit doon. Correct, sir. May cut-off lang. Ah, sige. Single lang. Let's go down mga boys. U-turn na ta. Nako. Ingat, boss. Grabe ka. Lao mga boys, tanawar na ninyo. Ay, oh. Boss, konti na lang, konti na lang. Ingat, ingat. Ah, grabe ka lang mga boys. Look at that. I hope makita at least doon eh. Ah, grabe ka lang. Oh, ayun ako. Oh, U-turn na bitaon. Dalhog lang ka, dalhog.
Sam. Konti lang. Grabe ka lang. Boss. Grabe ka lang. Grabe ka. 25 ka. Raprod. Ikagod pero. Opya. Nako. Ikagod mga boys. Pero gahay gilobi. Ya, dindag kagod. Going down na mga guys. Pabalik na mga guys. Stupid drought. Uy, ay. What a view. Whew.
boss. Ah. Wala, 25 kilometers. Last 5. Thank you, boss. Sa river crossing, muna to ang isla Juan, Delicado, pagod ka sa Esquina. After Esquina, 2 km. So more or less mga 5 kilometers. Atong game plan today is Juan lang, pagod lang yun kay ang gearing ratio is 34-46. So sakit kayo, walang spinning. So ako lang hinahinay mayo. Hinahinay. So di man sa madag hinahinay, kikinanglam sa kabanya kay mahunong mata. So sakit gyapon. Imagine rough road mga guys. Rough road niya 20 plus. Yung abot ng 20. Halimbawa na ito na ay nag-18 eh. Sabihin sa nag-18. Boss, konti na lang. Sabihin sa nag-18. Gwapo rotahan mga guys. Pero ako ma-advise practice sa Mayo. Kasunod next year kay lisod tayo ang uphill na lumba. Exert effort yun. Mas yung tag na feel lang ta. Tungkol sa grade, tungkol sa rough road. Pero gwapo kaya puro rough road, saka rough road sa downhill, gwapo clear. Kudos to Sika Team 2025 MPB Challenge. Approve. Bisdak Cyclist approve. Ito to tahon gwapo. Tayo lang. Ano takot sa guys? Ato ka sa river crossing. Thank you, Sika TV. Resto lang ko, boss. Thank you. Sika TV. Salamat, boss.
Diretso? Ay, hindi. Diretso, no? Pauwi na? Wala, hindi gagyanan. Pauwi, mga guys. Dahon naman sa dahon. Grabe rin pa. Patawad. So I love it. Ay, thank you po, boss. The game is over. What a challenge. Oh, thank you Lord for the safe race. Thank you Lord. Shout out to my family. Mom, Ot, and Badman. Shout outside bros. Bye Bon. Bye Singi. Bawi lang sulod sing. Anak ginalumba sing. Sahay madautan kita. Importante safety ka. Baway lang sulod sing. Yun na gina. Shout out sa tarang ng subaybay ni Bislak Cyclist. Tali na sad. Sikad 2025. Finish. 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 Okay. And congratulations, big number 3101. Thank you po. Get your finisher medal now. Finish, mga bay. Yes, congratulations, sir. Maraming salamat, ma'am. Thank you, bossing. Good luck. Okay, salamat. Thank you, Sikan. Masyado boss. yung ginalingan. Kuya Baboy. Food Congrats. for you. And Tinitingnan ko yung flash mo eh. pinapakuluan pa. Charles. Kuya Baboy, congrats. Malungkot ako. Bakit? May mga tumatawag na doon, Sir Jason, no? Gulong? Congratulations. Akala ko Ha? pa gulong mo. Magbobok inasal, charot. Sadyang mana mga bay. Si Kuya Popoy nabutang gigit. Picture ni Kuya Popoy. Ako sa reklato. Sa bracket ni Kuya Popoy. Siya wakasyon siya kasultang. Sigurado sa kusod po ba ito kasultang. So maura na mga guys. Mana ako. Salamat. Sikat. 25. Thank you. Linsky 29er. 50. What a bike. Alame.
practice mo guys. Pero pagod lang yung tumayo. Wala. Sikad finisher. 30 kilometers. Okay na.